Dali nga ri kamong mga batan-on og pamatia ako, kay tudluan ko kamo sa pagtahod sa Ginoo. Buot ba kamong magpahimulos sa kinabuhi og mabuhig dugay og magmalipayon? Dili kayi ang pagsultig dautan ug ang pagpamakak, biyai ang dautan ug buhata ang maayo. Paninghuhaa ang kalinaw sa tibuok mong kasing-kasing. Bantayan sa Ginoo ang matarong ug dunggon niya ang ilang pagtuaw. Apan kasilagan niyang og puohon ang mga dautan aron dili na sila mahinumduman. Nagsangpit sa Ginoo ang mga matarong ug sila gipatalinghugan niya ug giluwas gikan sa tanan nilang kalisdanan. Duol ang Ginoo sa samdan ug kasing-kasing ug luwason niya ang nakabsan na sa tanang paglaom. Daghang kalisdanan ang antuson sa matarong, apan luwason siya sa Ginoo gikan niining tanan. Ampingan siya pag-ayo sa Ginoo ug dili siya kabaliag bukog. Ang buhat sa mga dautan mauray makamatay kanila ug silutan ang nasilag sa mga matarong. Luwason sa Ginoo ang iyang mga sulugoon, dili niya silutan kadtong midangop kaniya.